Gilunsad sa Barangay Panakad, pinaagi sa Barangay Environment and Natural Resources Office sa Conbenro. Ang usa ka programa nga ginatawag og Basura Mo Bigas Cure Program aron matabangan ang matag residente sa husto nga pagdumala sa ilang tagsa-tagsa ka mga basura. Ingon man matabangan alang sa ilang mga panginabuhian. Wagan na itong mayor nga abangan sa kada barangay ang maong problema. So, ning response niya ni through sa during sa amuang session last June, pinagi sa ato ang kapitan si Kapitan Doc Erickson Batikan. Unya nakakame up ni og ideya nga mo ato ang kambyuan ning mga silupin kay number 1 mao na ang cause kayo sa basura dili lang sa kuan ali sa littering nato nagkalat-kalat yun sa mga bisag asa nga purok. O number 2, kaning mga PET bottles, especially sa mga mineral, bisag asa lang nagkalat. Ubos sa programa, mahimong ipuli ang limpyo ug ugang nga plastic cellophane ug polyethylene terephthalate can PET bottles ngadto sa bugas. Matod sa mechanics, matag usa ka kilo nga recyclable plastics katumbas sa usa ka kilo nga bugas. Kinahanglan dadon ang nakolektang basura sa mga gitakdang drop-off points alang sa pagpatimbang. Nag-propose ta nga tigubo ni siya provided nga duha lang ka guidelines nato. Number 1 is limpyo siya, especially sa mga silupin. Number 2, ugas siya kay para dili man pud manimaho. So kada lang magtigom lang sila na ug baka tigom sila og 1 ka kilo ana atoan ang kambyuan og 1 ka kilo nga bugas. Gipahinumduman usab ang mga residente sa hustong pag-segregate sa basura ug pagsunod sa schedule sa koleksyon aron mapadayon ang kalimpyo sa Barangay Panakan ug mas daghan pa ang makabenepisyo sa maong programa. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak, RMN.